ngano ka ano nga ang tao bisag dato na gusto pa gyud sila nga mapun-an ang ilang kadato. Dili sila kakontento sa ilang pagkadato, bitaw dato na sila. Ilahan ng nakabot ang langit tungod sa ilang kadato. Pero nganong dunam gyud tawo nga bisag naabot na nila ang langit tungod sa ilang kadato, so naabot na nila ang langit. Dato na lagi sila. Abot na nila ang langit. Gusto pa gyud sila nga mosaylo pa gyud sa atop sa langit. Kung doon na magani atop ang langit, gusto sila nga mulapos bagani ang ilang kadato sa atop sa langit. Ngano gyud ka nga ang kining tao di man gyud makontento. Di makontento gyud sa kanabitang sa ilahang pagkabutang ba. Ang dato gusto ba gyud madato og maayo. Ang pobre in town moingon lang nga tama na ni makakaon ta sa usa ka adlaw. Kausa makatutag dagat, makapanginhas, makakaon, makasugbat 2 kilaw. Wala na, daog na, busog na. Pero ang dato sus grabe. Gusto bagi sila nga mapun-an lang pagkadato nga butang tag usa ka dakong complex inana. Oh, complex no. Inana siguro gusto nila kadakon ilang kwarta mo at mosangko pa sa atop sa complex o unsa ba kay di lagi makontento sa kadato. Pero ang pobre in town, wag di problema. May kawilihan ng pobre. Moingon ang pobre. Bisag linugon pa. Di may mahadlok. Mga matay. Kay ngano? Ang pobre god. Pobre man. Wala may oh, wow, why kabilinggan, why kawilihan. Pag moingon na gani nga linog na. Oy, vlogger na kada. Ha? Og moingon nga linog. Sus moingon is lang nga. Linugag maayo kay wa may kawilihan ang pobre kay ining pobre man gyud. Pero ang dato o gani og moingon maglinog. Sus. Hadlock dahil sila eh. Kung na mga trahedya diya, mahadlok jud mamatay kay tungod mawilis lang mga kabutangan nya usasad mahadlok sila kay sus murusip daghan kay sila barko, daghang eroplano, daghang helicopter, nay kondominium, portinta ko asos daghana sus ambot lang muna nga ang dato ug ang pobre diferensya ra gyud. Pero ang pobre og naay mga trahedya diha sama ng mga bagyo, linog ug unsa pa na diha. Digon mahadlok mamatay. Bisag karong dayon kay ngano, ang pobre wa gyud kawilihan. Kay ilang balay mantini lang tag ang bongbong, sulirap, ang atop kogon, ang bongbong kogon atop kanang kogon gapon nya ang kanang kuan, ang haligis balay usa ka buok. Sus mo na nga kita pobre di gid mahadlok kuy kawilihan ang pobre pero magisgot ganig kamatayon agay ang dato mahadlok gina sa tinud-an na lang mahadlok gid mga katribo kawakwakan puwira sa kanang kuan budha sa mga kanang kuan naghisgot man tag mga dato no kinabuis dato pobre wala man tag giigo nga istorya ni mga katribo kawakwakan. Ang ato ang istorya naman lang ang ato ang mabati karon ako igo ra ko sa pag-istorya. Pero sa tinud-an na yung mga katribo kawakwakan muna pag ingnon mga katribo nga gitawag og balibaran ko ang kamatayon. Kay tungod mawili sila og mamatay sila, mawili sila kay tungod daghan pa sila helicopter, daghang barko, daghang yuta, daghang asyenda, daghang unsa pa na diha, daghang eroplano, sus basta mawili sila. Ang pobre in town dai gyud mawili makakigsunan kay ngano ang balay sa kinabuhing pobre nagmantini lang tag atop nga kogon, bongbong nga kogon mo na umingon ang pobre og naay mga trahedya moingon na yung pobre nga di ta mahadlok matay oy kay wa tay kawilihan kani nga atong payag mo atong kawilihan mala hasta linugan yung mayo na pero mo na tinud-an na email mo na tinud-an na nga di gyud mahadlok ang pobre og mamatay kay
Wa may kawilihan kay payag ra may ilang balay. Pero ang dato gani hadlok mabiyaan ng dako kayong bayo murag palasyo kadako. Muna nga diferensya rin mga katribo kawakwakan ang kinabuhi sa pobre o kinabuhi sa dato. Kinabuhi sa usa ka dato. Kay kaning istoryahan ako. Muni gitawag sa drama nga ang pobre di mahadlok matay. Bisag karon dayon linugon og magunob ang kalibutan. Ang pobre di yun mahadlok sa may kadlok kas pobre nga inambay payag ang atop kogon di gyud mahadlok ang pobre pero ang dato mahadlok gid kay tungod ang dato daghang kabutangan taas kay panlantaw ang dato sama ini kataas ang pananaw sa usa ka dato sama ini kataas ang pananaw sa dato taas kay sila kawilihan sila kinabuhi pero ang kinabuhi sa pobre mubo rin taon kayo pananaw. Dili mahadlok kung maglunob, maggunob ang kalibutan ang pobre, ang pananaw sa pobre. Ara ra gid taon sa tungod. Ana, mao ra gid pananaw sa pobre. Mubo ra gid taon kayo. Kung kalipay katungod pobre lagi. Mana di mahadlok ang pobre mamatay kay ngano ang balay sa pobre sa may kawilihan mahadlokan nila nga wa man sila kabilin kanilang payag nga kabilin. Wala ang pag-ingnon nga ang payag nga kabilin sa man mahadlok ta matay nga ang payag kawilihan na to. Di gid muna nga di gid mahadlok ang pobre kay payag ra tawi balay pero ang dato sos mga katribo kawakwakan mahadlok jud kay ano naay sila dako kay balay na swimming pool sos mahadlok gid sila mabiyan na ilang kabutangan una mga kaigsuonan ko nga lahi ra gyud ang kinabuhi ug ang kinabuhi sa dato ug ang kinabuhi sa pobre pero muna pag-ingnon mga katribo kawakwakan nga ang pobre di hadlok matay kitungod pobre payag ra ang balay pero kung maghisgot og kamatayon na dato mahadlok gina kay ano so Santa Maria mahadlok gid sila kay tungod sa ilang dako silang swimming pool dako ilang balay mahadlok sila matay pero ang pobre abay hadlok matay bisa maglinog linog pati buklibutan di yung mahadlok pastilan di banad may nana. Pastil sa Mga katribo, inom lamig rig tuba mga katribo. Muna ilim nun sa pinubri mga katribo. Tuba-tuba ba? Kaya ganyan tuba. Vitamins manasan pero di na sa palabanan. Kaya tamis man samot na gid. Samot katamis ang tuba pragsar jud ko inom mga katribo kawakwakan. Inom lang ko magdiop ko sa kong trabaho. Ana ra ko inom ko kay kita pod busy bitas tong pagpaningkamot matag adlaw. Di masata pwede maginom kada adlaw kay maginom ta kada adlaw unsa ba may kauno na to. Di ba? dito sa. Kay naabay tas trabaho pod. Maglingo-lingo tas sa semana kausa. Minainom ginagmay. Na Iniinom ginagmay lahi sa nainom-inom human sa simba una ang simba unahon ang simba. Human sa panimba, ikasimbahan uli balay, hugpong sa pamilya. Pwede ra ka maginom-inom ara sa balay. Ina na. Istorya ginagmay. Okay na happy ng life sa pobre. Nanaragod mga katribo. Ato ang mga katribo nga nagistorya ra ta wa tay giiguan itong istorya. Istorya ra ta sibilanon ba sa kabahin sa kadato ug sa ka pobre. Adunahan ug usa ka kabus, adunahan ug ang kabus. Mo na siya. Binisaya pa gyud natong maayo dato pobre. Ana pa binisaya sa dato? Adunahan. Ang Bisaya sa dato. Ang Bisaya sa pobre kabus. Sa mga katribo kawakwak inani kalawak ang pananaw sa usa ka dato mga katribo kawakwakan daghan og mga kabutangan daghang kayutahan ang pobre ang yutas pobre raras tungod paita pero sige lang kay mamaygatag sa life sa tuwa sa atong life sa Ginoo dawato na to ngayon ani atong hintang kay dili gid pareha ang tanang tao sa kalibutan dunay doktor dunay abogado dunay mag-uuma gibahig-bahig sa Ginoo ang tao diri sa kalibutan Dunay manguling. dunay manguling kay para isugnod luto sa bugas muna nga mga katribo kawakwak ang diri sa kalibutan gibahin gyud ang tao iya gitaglinya dunay doktor dunay abogado dunay mag-uuma kay para mananom-tanom diha kay para makakaon kita mga kabus kay ugway mag-uuma ang dato po di pud kakaon kay wa may nanguma
Di ba? Sakto ba? Ug way mag-uuma, kita mga tao diri, mga dato ri po nakakaon. Kay wa man tay mapalit sa tindahan kay wa may manguma. Muna nga gibahig gitang tao. Dunay doktor para tig-ayo sa mga masakiton. Dunay abogado para tiglaban sa kaso. Dunay maestra para magtudlo sa mga kabataan.